Una pa gianunsyo sa COMELEC nga i-extend ang voter registration hangtod sunod bulan, midag sa mga magrehistro sa nagkadiyang lugar sa Mindanao. Gani sa Davao City, gabi pa lang, duna na'y naglinya. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Sagad mga millennial ang miapa sa deadline sa voter registration sa COMELEC ugma. Busa, namalhin sa mas dakong nga venue ang COMELEC aron maakomodar tanan. Nagdugang sabog computer set ang COMELEC aron mapaspasan ang pagrehistro. Matod sa COMELEC Kidapawan nga misaka sa 300% ang ihap sa nagparehistro karong semana halang. Sa Zamboanga City, midag sa sab sa usa ka mall sa syudad ang mga magparehistro apan kabatikdan sa COMELEC nga kini tungod sa giingong paghakot sa mga opisyal sa barangay ug wala gikoordina nila. Nangayon na og tabang ang COMELEC sa kapulisan na matuman ang social distancing. Gisiguro sab sa COMELEC nga ang mga magparehistro nga dunay number lang ang ilang iproseso. Kasi yung ginagawa namin for the past few days, Sir JB, kung may gustong magdala ng tao galing from the barangay, dapat nakikipag-coordinate sila sa amin para kami mismo nakakabigay ng schedule sa kanila para hindi nga dumadagsa yung tao at the same time dito sa venue. Sa Davao City, aron makakuhag priority number nga ginahatag matag 1:30 sa kadlawon, kagabi pa lang, dagsa na ang mga tao gawa sa COMELEC Davao Office. Busag gila may aksyon ng kapulisan sanglit wala na natuman ang social distancing. Ug tungod kay ang uban naglatagaw na sa gawas, gidakop sa Santa Ana Police ang ana sa 50 ka mga tao nga milapas sa curfew ug health protocols. Gitakda nga makasuhan ubos sa regular filing ang mga dinakpan. Alas 10 pa lang sa gabi, alas 11, magpaabot gud sila hantod makakuha og number. Bahala nagmadakpan sila, una siguro nila basta makaparehistro lang sila. Kay mo pud lagi ning sakit sa Pinoy kung kanus-an natong hapit na mahuman ang registration saka pa pud moabot. Human nakakuhag number gipapauli na sa kapulisan ang mga tao ug pagkabuntag, kontrolado na ang mga tao nga makasulod sa COMELEC Davao. Busa panawagan sa COMELEC nga magsayo na og proseso sa pagrehistro aron dili magdasok sa deadline. Sa ubang lugar, manageable man, dili man gyud ingon ana kadaghan. Actually for Digo City na sila karon sa mall, Grand Mall man siguro na sila sa Digos, and then for Tagum na sa Robinsons. Samtang gianunsyo na sa COMELEC National Office nga ma-extend og usa ka bulan ang voter registration apan mag-break una kini sa panahon sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga kandidato sugod sa Biyernes. Wala pa mi nakadawat dinhi sa regional office o advisory or directive for the extension of registration. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.